Adunay kapin sa kagatos ka mga posibleng kaso sa pagpangilad o pagpahimos sa mga benepisyo sa PhilHealth alang sa mga pasyente sa COVID-19 din sa Central Visayas. Atong sayran ang tibok detalye sa live report ni Fi Marie Dumabok. Fem. Bab 150 niini ang gisusi sa National Bureau of Investigation ug upat ang kasamtangang gi-imbestigar sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG 7. Gihang ko ni Dina Marie Sinches, tigpamaba sa PhilHealth Region 7 nga nakadawat sila og mga report kabahin sa posibilidad sa suway nga pangilad aron makapahimo sa mga benepisyo sa PhilHealth nga gisusi sa NBI 7 ug CIDG 7. Pipila niini mao mga timailhan nga gipatuo lang nga kaso sa COVID-19 ang pipila ka mga sakit nga nilandig sa tambalanan aron makakuha og benefit payment gikan sa PhilHealth. So by sad ni sa katong requirement no sa nationwide sa PhilHealth offices nga ilahang tan-awon, ilahang susihon ang atong mga claim documents parte sa investigation. Ang NBI mismo ni tan-aw sad sila, dili lang ang hospital sila tan-aw, ila pong gitanaw ang yun sa pag-process sa PhilHealth. Makoting investigasyon karon gipahigayon sa NBI ug CIDG subay sa suway nga pagmaniobra aron lang makapahimo sa maong benepisyo. Lakip sa susihon ng mga kawani ug establishmento, gituhan nga mga COVID-19 patients ug ang ilang mga kabanay. Pasakaan og kasong kriminal ang mapamatud ang sad-an o mamahimong mabilanggo sud sa unom ka buwan. Alang sa dunapay mga reklamo kabahin sa pagpangilad, mamahimong ipadakini sa ilang email address. Subay niini kuti ang proseso sa pag-verify alang sa mga mukuha og claims sa ilang buhatan. Even before COVID nga pandemic, nanay process ang atuang benefits administration section sa pag-verify sa kaning mga claim documents nga atuang na-receive. So dili na siya diretso lang nga bayran sa Samtang sukad nitong Marso hangtod Agosto 31, 515 pa lang ka-inpatient ang nakakuha sa claim sa ilang buhatan nga mo kantidad sa dulan 110 milyones pesos nga narili sa PhilHealth sa rehiyon. Sagad ni kadtong moderate pneumonia nga dunay claims nga kapin sa 143 mil pesos matag usa. Bab kapin 6,000 usab ang nakabenepisyo sa RT-PCR testing kon 32.6 milyones pesos ang narili samtang aduna na usab 359 ka mga claims ang nahibalik nato sa mga tambalanan kay kulang sa gikinahanglang dokumento samtang 65 ang gibalibaran na. Bab. Daghang salamat Fi Marie Dumabok sa imong live report.